Dili ka. Maligit yung tabako. Oh. Na isa na to, sumili kita. Sutukan na nagaw. Gaya na. Gaya. Ako na sugo ni mo. Di. Wasi katara po ka karoon na. Dili ka kabala mo tira. Tirahan mo ka na niya. Mali palikit lagi sa kagatos. Dili pa gan mulikit. Ada. Ah. Agay musukol gid ikaw. Biray gaw. Ulira. Mas mayo magsumbagay na lang mo kay ano pa to klaro ni. Kaya pa mo daw na. Ano yung pinakagahi sa Rolling Hills? Magay mo nila do. Talabaga. Susubuhin na lang. Ini ano? Anda ka premium sa gatos oh. Gahi gini. Bangas pa imo na ako. Mupatay og napulo. Kini pulo na gipatayan ni. Muluhod. Kani isa. Napulo iyang patyon. Pero muluhod siya. Musupsup. Kini. Kani isa. Kani isa. 15. 15 ni. Gipatay. Manila Boy. Manila boy man. Versus Cebu Boy. Cebu boy man kini. Oh. Kini Manila boy ni oh. Ano? Manila Boy versus Cebu Boy. Ano ay wahid? Oh, sige. Iwahig. Bisa mo daw niya do anak ko sa gatos oh. Sumbagay mo. No ko'y kwarta oh. Hoy. Patay mo ba? Kaya na ko'y kwarta sa gagatos. Premium, sa gatas. Patay. Ang 25 pesos, lungon. Okay. 20 pesos, kape. Utog sa 40, tapay 25. Yan. Yan. Katakan daw na, iwalay amateur dire. Manila Boy. Ang laboy mo, kanta na ako naman manalaboy. Gulo ko yung buko. Sabi ka karga? Karon? Cebu Boy. Cebu Boy. Cebu Boy. Wala. Daman sa Pinantaka, pre. Animal man siguro mo kayong dako. Alas 5 sa buntag. Oh. Nay Awen. Cebu Boy versus Manila Boy. Pinantaka mo, pre. Yeah. Hans! Gamot lang. Well, lumaga, ere. Lubag na! Kasi kusgan ninyo duha! Yan na! Hindi ginala ko ninyo, buntag pa sa'yo! Sige! Okay. Okay. Wala. Karate na eh. Basta. Okay. Aga! Kane! De! Agay, impas. Murag, bihado si Manilaboy yan, ba? Otro. Kamot-kamot, de. Dili na otro si Manilaboy, yo. Ha? Dili na. Anak daw. Manila Boy versus Cebu Boy. De. Lagi ulog-ulog ba? Ayaw, lagi na ko'y kwarta pa din yun. Tamo. Ay, sige. Ako ko nahangol lang yung Ay, sige kalibo mo na eh. Sabuli sa muda, patang sigarli rin. Hindi na basta-basta karon. Kuno? Cebu Boy versus Manila Boy. Pildi, pildi. Okay, exercise si Cebu Boy. Oh. Cebu Boy. Oman. Agay, pwede. La. Luya ka si Buboy doya. Cebu Boy. Ano ta na nga, Rone? Gansi mo ko, amo ko nagpaupaw, ang imo man god. Manila Boy. Wala mo ko nagpakolor kanay. Si Manila Boy nagpakolor mo sa buhok na si Buboy man god kay ang problema niya kay itagas mo ang buhok ni day. Natural. Nalakan sila nung sa ilang away. Natural. Tagas no, ni sino? Natural na amo na inheritance na mo nga sinang ulo atlas. Labong mo lubog day. Kini si Buboy kay gitaas sa bungot pero nipis mo buhok. Ay, nga nang nagpubensa mo kasi Sigarilyo nila. Kada mo sigarilyo. Isa ka mo sigarilyo. Karon. Komando. Ang sigarilyo, komando. Kailangan lang kinsa kusikan niyo doa. Dangi mo na ni. Dangi sa. Bahala. Ang sigarilyo na no. Ayo pag sigig. Ay. Supuko ta lang makuha ka. Dangi sa mo. Wala ko kasi ginamos kargador. Kasi isa ka sumbag na ni karon. What chili? Kinaw mo what chili? Ang mga kapil. Walong na ako. Gusto kito. Tuo man ko. Oh, to. Wala to, pwede. Idubol na imo, idubol. Oh, ano? Di, ano? Isa ka og sigarilyo. Dali ra ko ha. Kinang ayaw sa. Mga buwang talabaga. Kurimaw mo. Aman, wala. Isa ha, sige sa de. Ora pili man ni mayo ninyo. Mahulog na dito. Buang bitaw. Ina. Yan lang ko ha. Imo dana. Butang. Imo.
Pilay mo, dua ka gamot, isa. Kulang naman. O, dua ka gamot, o, dua mo. Wala to. O, wala to. Ay, yung paghawid. Ay, lagi, agis, pukot na karon. Hawid ka. O, na, kung siguro ako yung tapos, tali yun niya. Sige. Dua mo ka gamot. Ala. Bikil na mga ina. Gana, takraro ako sa plaster ninyo da. May mga buang sa talabaga. Sige. 1, 2. Hindi mo ka. Ah, wala pa daw. Try sa, uy, trial mo nito. Tudok tayo. Di ba? Di man. Pwede subukin mo. Siguro gusto ko. Nakasasaw na ganyan. Oh. Ay, kawin na ganyan. Huwag ba yun ang tao? Bulaos na sigiryo. Sige. Yung tao nga bulaos. Yeah. Asa. 1, Asa. 1, 2. 2, ready, go! Okay, pili. Lupay ko na ko sabot. Okay, ipagbigyan. Drama sa nimo eh. Bayot ang isa. Kinsa imo, unsa masulti nimo sa imo kontra? Ha? Unsa masulti nimo? Okay ra kayo kay kung di pa may barkada, Amigo kayo. amigo kayo. Kasi kung Ikaw, unsa masulti nimo? Meron di apon. Siya, manigal yun. Nigal kay. di ko. Pildi man. Daw, bili mo ka. Di ko ano. Ako siguro. Dili ka siguro kay bili mo ka. Ako rin manigal lang. Iyan